Ay, malasa. Nilang ribbing up. Lamig ka nilang. Muna niya itong level pre. Mini level. Ihaklap lang ka nag-usap pre. Ayaw oh. Ha? Manok, daw mga kanang kan. Spaghetti. Oh, yeah. Hangga. Ito na. Ini kalamig dari god ya. Terus ke? Galbino, mekano. Nasa na pre. Kargata. Hinakog naman ang imo. Hinakog na. Hinakog na. Kargata na. Oh, nakalugso din kag Jollibee. Oh, Jabi. Iya, usah. Jabili. Usah kinaya ka kuan dia. Oh, ampun mo. Oh, Usah makuangan na, magyayo boleh. Makuangan siya ka. Pila man kabakit mo? Usalang. Sa bakit mo dapat tikar umurot ano sa kabakit ha? Oh. Lagi. Dili lagi. Makasiko ka dia. Makasiko, kabayad. Ala good na. Pila memorize? Aku 200. Upat ba? Sabay di mo if. Anong ka extra rice? Oh, G3. Bantay ka, upat ka rice mo ha? Grabe. Panggaan nyo sa manager diri ho. Diri gipas mo dyan mo. VIP ka lagi. VIP mo ka? Bantog. Ibutang ta sa VIP. Kay ni Kuyog man ang Jollibee. Bigra. Natiyo ko? Oh, padaw na media. Simple na din. Ha? Di mo na record ba na pre? Record na guys. Coming. Sa kabakit ni mo ha. Oh. Pantay din morot. Uwang masyadong ang kuan pre. Kami na bitaw. Terus? Kau saan? To siguro Gueris back ay. Ano sa? Gueris back. Wait, it's back. Gueris back. Asing na. Usa pud plastic. Ano pa na kalami ang ilang manok Oh, gravy. Gilibe. Gravy. Oh, nyang ilang kuan kay Spicy nila. ang ilang spicy murag kuwang man kay Bangsan. Saan? okay. Imong level pre, demonyo naman kayo. Demonyo, sini demonyo dahil nagkakada niyo. Of course. Labi naman. Uy. Aray, malasa. Nilang ribbing up. Lamig ka nilang. Muna niya itong level pre. Mini level. Ay, Mini level. Kina? Pus muna. Labi. Uy. Akali may saktong level. Labi. Hangga. Ito na. Ini kalamig dari god ya. Terus ke? Galbino, mekano. Nasa na pre. Kargata. Hinakog naman ang imo. Hinakog na. Hinakog na. Kargata na. Grabe na nang hakog pre. Ang padikam soko. Ah, tigaan. Usan imo. Upat. Uno na lang na. May ikog pamangka. Mauwa pamangka. Yap. Lapag ito. Sakto kayo agak dong si Aaron. Lami ganyan manak na. Galibin na. May ganun. Salamat. Jollibee buko. Kaya nagpa-VIP me. Salamat kayo. Kawat. Upat. Giraran upat eh. Grabe. Ito man nakadagos pa ka sa Jollibee. Kami galibin na. Bahog mo lang gawin ang gravy nila ba. Pag-iti na pagbirhan ka. Abab na na pre. Naikar ka na pula tanan. Ihaklap lang ka nag-usap pre. Ayaw oh. Ha? May ako pamangka. Ay mo ba? Nananak na siya kay ikog ah. Usah.
Lawa. Gikinamos. Pun eh. Puni may ko pamagkain. Ha? Mukha ka pa daw. May ko pamagkapon eh. Eko. Lamig isa. Gusto ka mag-Jollibee. Oh. Oh. Manok, daw man kanang kan. Spaghetti. Oh. Okay. May asa hango eh. Ako na paghug akong mata. Oh. Ha? Ako na paghug akong mata. Huwag na pa pultahan rin, pa pulder ah. Anak kayo. Doon sana yun. Naginoktok lang siya. Pero horot gini ah. Hirok lagi pero ginoktok. Mura na pagkunog matagak yung mata. Oh? Wala katugol mo ito dapat. Ya. Napagutom na sa mga migo. Nanlimpyo sa misa yo. Hugas yung plato. Kasi blata kid. Hugas yung plato ba? Ano man? Hugasan mga good. Hugasan mo na. Hugasan mga good. Apilan na yung hugas. Naman alip yun na pwede na magbalik-balik dire. Ha? Pwede na magbalik-balik dire. Tiga, lesora na yung amigo ni mo. Uy! Burog! Kanya kutas. Kutas iya nga magginad. Nag-ali ka mas. Oh.